Formal nang gisugdan ang unang batch sa halad sa barangay program sa Dakbayan sa Bayawan karong bulan sa Abril 2026 aron mapadali ug mapaduol ang mga batakang serbisyo ngadto sa mga lumulupyo pinaagi sa pagdala niini diretso sa komunidad. Gipahigayon ang unang batch niadtong Abril 10, 2026 sa Barangay Suba Gymnasium. Lakip sa mga libreng serbisyo nga mahimong ma-avail sa mga residente mao ang tuli, dental consultation ug pagbunot sa ngipon, medical consultation, medical assistance, anti-rabies vaccination para sa mga iro ug iring, haircut, legal consultation, livestock insurance, scholarship programs ug tabang alang sa mga concerns sa local civil registry. Mahimo usab maka-avail ang mga residente sa systematic land titling application ug follow-up services, mga serbisyo ilalom sa TESDA ug DOLE, national ID application, pag-request og PSA records, insurance para sa mga tanom, pagpanghatag of vegetable seedlings, solo parent registration o pagrehistro sa RSBSA registry system for basic sectors sa agriculture. Sumala sa gipahibalo nga schedule sa sunod nga semana, magsugod ang kalihukan sa Abril 13 Lunes, Barangay Manduao sugod 1:00 sa hapon, Abril 14 Martes sa Barangay Villasol sugod 1:00 sa hapon, Abril 15 Miyerkules sa Barangay San Jose sugod 8:00 sa buntag, ug sa Barangay Bugay sugod 1:00 sa hapon. Abril 16 Huwebes sa Barangay Kalamtukan sugod 8:00 sa buntag ug sa Barangay Kalumbuyan sugod 1:00 sa hapon. Giawhag usab ang publiko sa pag-follow sa Ibayaw Bayan Facebook page alang sa dugang detalye ug mga update ilabi na kung adunay kausaban sa schedule. Gikan sa Media Bureau kini si John May Bagaan, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.